Hallelujah! Come on, before you go back to your seats, come on, high five sa mga tapat. No, not high five. High 12. Mangita kang mga higala, kaigsunan, come on, high 12. Dapat 12 ka tao, high 12. 1, high five diri. 2, another high five. Hanggang maging 12. Come on. Ace. Okay. How many of you here received the presence of the Lord tonight? Nabati nimo ang presensya sa kalayo sa Dios. Amen? So, lingian na imuhang tapad, pahiyumi na siya, samtang nagpahimutan ka sa imuhang lingkuranan. I know you are expectant tonight sa buhaton sa Ginoo sa tuang kinabuhi karong gabiuna. Tama ba? Amen. But tonight, before tamo padayon mga igsoon, this is a network mentoring under Bishop Hurley Montes. Amen? Naatay mga kaigsuunan nga kauban nato karong gabiuna nga gikan pa jud sa kalain-lain nga mga dapit. Ato silang i-welcome karong gabiuna. Excited ba mo nga makita ninyo sila igsoon? Unahon siguro nato og tawag tong mga katong dugol kaayo, no? Ato silang samtang tawagon nako inyong lugar mga igsoon, pwede ba nga mutindog ka kung asa ka dapit? Ikaway-kaway nimo imong mga kamot kauban sa inyong leaders nga naa karon para pod makit-an ka sa ubang mga delegates. Amen? Kung ready ba ka, gusto ko makadungog og kusog nga palakpak sa inyo mga igsoon. Palakpak na may kasamang sigaw. Amen. Atong i-welcome ang gikan pa jud sa lugar sa Basilan. Naa pa ba mo? Palihog kog tindog. Ayan, ato silang taga kusog nga palakpak mga igsoon. From Zamboanga City. Asa na ang taga Zamboanga? Okay. Nauna na sila. Atong i-welcome ang taga Ozamis City. Palihog kog tindog. Tara, taga Ozamis. Ang taga Margos sa tubig. Ayan, ato silang palakpakan mga igsoon. O siyempre, ang kinaduulan, atong i-welcome po ang taga Pagadian City. Wow. Again, kusog nga papalakpak para sa atong buhi nga Dios karong gabiuna. Amen. So I know nga excited kayo na karong gabiuna, nalipay kayo ang Dios sa atong pagabuhaton karon. Tapi ka imong tapad igna nga I want more from the Lord tonight. Amen. Okay. Sa mga jud, pwede ba manindog ta? And I want you nga muadto kag 12 katawo. Pila katawo? 12. Ingna siya, training is our happy hour. Unsa diha atong giingon? Training is our happy hour. Pila katawo? 12. Okay, let's go. All right. Okay. There are really plenty of reasons nga nung malipayon ta tonight. First is, of course, kita tanan nakabati sa presensya sa Ginoo. Amen. And we have our mentor, si Bishop Hurley Montes. Excited ba mo? O kusa pa, naka sa Happy Church. Walay rason nga dili ka malipayon. Gimentoran bitaw mi gabi, kalma ra kay ang tingog ni Bishop Hurley. Ana siya nga, na-pressure ba mo? Oh, na-pressure mo, pero kamura ang na-pressure nga nagngisi. Kay usa na mo, inyong ngalan sa iyong simbahan, Happy Church. Walay rason nga dili mo magngisi. Tanawa daw na imong tapad, nangngisi ba?
And another reason to be happy tonight is you have the opportunity to give. Tanawa daw imong dapat, nag-isip pa ba? Okay, another reason to be happy tonight is you have the opportunity to give. Okay, before the matag, I would just like to challenge everybody aning passage sa Bible sa Matthew 14, 15 to 21. Okay, pwede ba na ito mapakita sa LED? Alright. Matthew 14, 15 to 21, as evening approached, the disciples came to him and said, "This is a remote place and it's already getting late. Send the crowds away so they can go to the village and buy themselves some food." Next verse. Jesus replied, "They do not need to go away. You give them something to eat. We have here only 5 loaves of bread and 2 fish." They answered. Jesus replied, "Bring them here to me," he said, and he directed the people to sit down on the grass. Taking 5 loaves and the 2 fish, and looking up to heaven, he gave thanks and broke the loaves. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. Next verse, please. They all ate and were satisfied, and the disciples picked up 12 baskets full of broken pieces that were left over. Amen. Pastor, asa man ang nag-ingon dito nga mag-offering na ta? Asa man dito ang kuan? You know what? The passage really does not talk about muhatag na ta sa atong offering. No, muhatag na ta karong gabi una. But you know what? The passage is full of principles unsay mahitabo sa diyang muhatag ta sa Ginoo. Akong utrohon. Ang story, ang sugilanon, puno sa prinsipyo, unsa day mahitabo kung muhatag ta sa Ginoo. Una, is asa sila, naa sila sa desert, and it was already late. Meaning, wala na sila, ang ilang sitwasyon is, wala sila madtuan. But you know what? Sa dihang muhatag ka, unsa man imong sitwasyon, mausab sa dihang muhatag ka. Makaingon nga naaman ko sa desierto, akong ekonomiya karon naaman sa desierto. Ingon sila nga moabot akong 13 month, ingon sila na ay 14 month pero wala man naabot. No? Naka sa desierto, ngit-ngit pa sa alkitran kung moabot ba ang imuhang cash gift. But you know what? Whatever your situation sa imuhang kinabuhi, mausab sa diyang muhatag ka sa Ginoo. No? And another principle, you could not really outgive God. Dili ka makahatag nga murag sobra-sobra naman niya kung gihatag sa Ginoo. Dili gyud nimo ma-outgive ang Ginoo. Another principle, your giving can impact thousands. Ako utrohon, ang imong paghatag maka-impact og nilibo. No? Ang naghatag sa lima ka sandwich og 2 ka tilapia, wala siya nagtuo nga katong iyang gihatag maka-impact og thousands. And you know what? Muana siguro ta nga unsaon man ako pag-impact og thousands. Lord, unsa may ato himuon ani? Unsa may himuon ako aning mga katawhan? You know what? Start giving. You know what? Kung dili pa kumpleto ang imuhang 12, start giving. Mausab ang imuhang sitwasyon. Mutuo ba mo ana mga igsoon? Do we have the faith? All right. Now, are we excited to give? Allow me to give this testimony no, sa ako ang kinabuhi. Ang partial ani nga testimony, wala pa na ako na testimony sa ako ang leader. Ang akong lodi sa giving. No, ang i-consider nako sa pinaka-pet malo sa giving, no, is ang ako ang leader si Pastora. Why kaning passage sa ako ang kinabuhi is nahimo siyang rema sa ako It's because there was a time in my life nga akong i-consider late na ko ug nana ko sa desert sa akong kinabuhi. Dugay kay ko nakasulod og trabaho. No? And you know what? Ug batanon pa ta, mga bidad pa tag 25, atong una puro lang dula-dula, basketball, laag-laag. But when you start nga mupatong na kag 30, then mulapas na kag 30, then muna na kay bation sa imong hawak, inigtindog nimo, makauna-una na ka nga, wala ra ba ko feel health pa dahil, no? Kaya mong ko'y trabaho. Ala,
Kung mungutang kog balay, mudagan pag 30 ka tuig, lah, pila na akong edad, aya maimpas. Late na ko. No? Di mo tanaw ko sa akong mga kabatch, na sila balay, na sila asawa, na sila mga trabaho, and I feel late. But you know what? Bago lang ko nakasulod sa akong trabaho, and grasya sa Ginoo, and in not 2 years time, wala pa duha ka tuig, gitagaan ko sa Ginoo og house and lot nga walay pag-ibig. Usa ka house and lot, wala pa kabulo akong leader ani, og usa ka lote, no? So, wala pa ko naglura ng pag-ibig, wala pa ko naggaana ng pag-ibig. You know what? It's never too late sa dihang mo padayon kaghatag sa Ginoo. No? Siguro mo bati kang late naman kay ko, wala pa ko'y trabaho, wala pa ko ani, murag ana ko sa disyerto sa akong kinabuhi antud karon ko kita og trabaho pa ko mag-eskwela. It's never too late when you continue to give to God. No? And your giving can impact thousands of life. No? Ang imong pag-give diya sa Ginoo maka-impact og thousands. Are you ready to give tonight? Are you ready to give tonight? Amen. Manindog ta? Woo. As you prepare your offering tonight, as you prepare to give ang imong pinaka-the best tonight, kani nga passage, how can our giving impact thousands? Ihatag na to atong pinaka-the best. Ang bata ani nga passage, he gave with all that he has. And one thing for sure, the Word of God says, when you give, it will come back to you with measure, pressed down, shaken together, and running over. Mga na itong nakita, ani nga passage. As we raise up our offerings, Father, we thank you, Lord. Here is our offering, O God, as our form of worship, Let it be an incense, Lord God, that rise to your throne, Lord. And Lord, we knew, Lord, ikaw ang unang mihatag, O God. You gave your all, imong gihatag ang imong tanan. And Lord, we can never outgive you, O God. And Lord, as we offer up our offerings tonight, I declare, that this giving, Lord, will impact thousands, And Lord, this giving, Lord God, is a declaration, Lord God. Promotion, mag-abot sa matag sa kinabuhi. And Lord, vision for promotion, Lord God, makatch, sa matag sa as we give, Lord. And Lord, thank you, Lord, for the opportunity to give, O God. Laikon ka, O Diyos, sa walay katapusan. All glory and honor belongs to you alone. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Amen. Kinsa excited na nga mudawat diya sa Ginoo karong gabi na? Ignayong tapad, igna nga excited na kaayo jud ko. But before that, bitinon sa muna ko mga igsoon. Let's witness a creative arts presentation tonight. One of the primary leaders from Christian Life Center Davao City. Come on, let's all welcome Pastor Peter Miral. May gabi, kanatong tanan. May gabi, Isab. Pastor Pete. Ako rin yung isa. Sige. Larga. Music diya nga pinamingaw. Volunteer. Mami. Volunteer.
Usahay ang kinabuhi, mami. Ingunan ni, mami. Oh. Mura og, wa nagipaglaong ba? Nagkagidlay-gidlay ba? Niabot ba ka na nga kinabuhi? Giyon sa niyo pag-recover? Tabang sa Ginoo. Okay, ganito, ma. Sa palagay mo, may pag-asa, may paglaom? Kumuduol sa Ginoo? Ha? Suoy naman kayo ni? No? Na paglaom, may pag-asa? Ano, mami? Kamay mo man. Okay. So naagyoy, pag-uhan jud ka sa Ginoo kung muduol ka niya. Ang muduol niya, di gid niya isalikway. Inay mong tapad, bisag unsa man mahitabo sa kinabuhi, magkagidlay man, magkagisi-gisi, come to Jesus. Pag-uhon ka, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, behold, the new has come. Ingon nila, pabilisan din ng kamay, pabilisan ng kamay. Gawin kong slow-mo. Okay sa inyo? Slow-mo. Sir, music. Slow-mo, slow-mo. God so loved us so much that He gave His Son, Jesus Christ. Christ Jesus died for all of our sins, according to the Scripture. And He was buried. Nakita? And He rose again from the dead. That's why those who come unto Jesus and who believe in Him will have eternal life. Palakpakan, grabe. How many color are pink? Let's count. Go. 1, 2, 3. Pink ba ni siya? Unsa ni siya? Pusya? Pusya, pink. Ito ay orange. Okay. Let's count the orange. 1, go. Watch out. So how many are pusha now? Count. 1, 2, 3, 4. And how about the orange? 1, 2.
you sure? In Jesus' name. Mabago talaga ang buhay mo in the name of Jesus. Okay? Kailangan ng volunteer? Single pa ka? Video na. Minyo na? Ikaw, ma'am? Single. Sorry na lang.
mabilis na, kay mag-end na tayo. Gabi na. Yes, isang pinaka malupit na palakpak para kang Pastor Peter. Ayan, nag-enjoy tang tanan. So this time, medyo let's focus na. Tungod kay I know na ibuhaton na Ginoo sa ato karon. Ignay mong tapat, igna nga excited and ready na ko mudawat. No? So ato ang paminawon, atong ihatag ang nabilin nga time. No, from a senior pastor of Christian Life Center Davao City. Let's all stand up and welcome one of the National 12 of G12 Philippines. Let's welcome Bishop Hurley Montes. Thank you. Manglingkod ta. Praise the Lord. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Amen. Welcome to our mentoring sa ato nga network gathering.
diri sa Pagadian. We would like to give thanks to the host pastor nato diri, si Pastor Alita, as well as sa Happy Church Pagadian atong palakpakan si Lord. And also for all our brothers and sisters from different churches. Thank you for coming. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Are you ready for the Word of God tonight? Okay. Let's pray. Father, we thank you, Lord, for your Word. I pray that you will bless us. Salamat kayo Ginoo nga ikaw nagapanalangin sa matag usa kanamo. I pray that you will bless the Word that we are about to hear tonight. In Jesus' name. Amen. Amen. Sa Lucas Kapitulo 30, versikulo 30 ngadto sa 35, usa ka popular nga istorya or sambingay, parable. Itawag ni siya og the parable of the good Samaritan, no? The parable of a good Samaritan. Kinsay nakabati na nining istorya ha? Okay? Of course, kini nga parable of good Samaritan, ang primary nga buot ipasabot niini mao si Ginoong Kristo, because he is the good Samaritan, no? Maayo siya nga Samaritano. Pero buot po nako mga igsuon nga i-translate kini sa ato karong sitwasyon, ingon nga mga cell leaders, ingon nga mga pastor, ingon nga mga magbubuhat sa atong Ginoong Kristo. And in fact, ako ni siyang gitawag og the parable of a good cell leader. Okay? Mo ni atong hisgutan karon, the parable sunod the parable of a good cell leader. Amen. Okay, inay mo katupad cell leader ka. Because sa ato nga vision, dili lang dapat makontento ta nga membro sa simbahan, no? Dunay among gihisgutan diri nga tulo ka level, no? Different kinds of levels of vision of promotion. Una, unsa ganito mga igsuon? Attender, okay? Cell member, cell leader, G12 leader, and network leader. Okay, mao ni siya, no? Ang lima ka mga ang-ang nga diin kita mangandoy. Tingali ang uban sa inyo dinhi, kutob ra mo sa pag-attend. Attender ka lang ba? Of course, kada Domingo nag-attend ka, labi na gyud kung dunay anniversary o Christmas party, birthday party, attend ka kanunay, no? Pero naapoy mga kaigsuonan ginato nga faithful sa Ginoo, naghatag sa ilang tithes and offering, nagaampo, nagasimba, pero kutob lang sa pag-attend. Gusto sa Ginoo nga mahimo kang cell member. Everybody say cell member. In other words, makonekta ka sa small group, cell group. Dako kayong atong simbahan. Labi na gyud dinhi sa Happy Church. Libuon or libuhon na mo diri sa kuan. Sobra libo na mo diri sa inyong simbahan. Unya kung dili man ka makonek sa cell group, dili kaayo maatiman ni Pastor Alita ang tanan. Way mag-atiman nimo. Kay sa cell group manggod or sa ato nga sistema, of course nag-ampo man si pastora, ang inyong pastora or pastor o kinsa man ang inyong pastor dire, nag-ampo. Pero dili man, imposible man kaayo nga ang matag usa maampo ni pastora. Kada adlaw mag-ampo siya pila ka libo ka mga tao, no? Tibok adlaw na siya mag-ampo ninyo. Sa pag-mention pa lang sa inyong mga ngano, wapay ampo usa ka adlaw na natingali, no? Pero sa atong sistema, ang ginaampo kanunay gitutukan ni Pastor Alita ang iyang 12 ka mga lalaki ug 12 ka mga babae, no? 24, primary 24, mga network leaders. Now, kamo, naay ka ng mga network leaders na sila tag 12 po nga under silang network, sila na ang muampo kaninyo. Amen ba? Okay, o ang inyong mga cell leaders mo ay mag-ampo sa inyo. Naman tingaligid problema kaayo nga dako nga kinahanglan mo muadto sa inyong pastora or pastor, you may come, no? Pwede maghihapon na mga igsuon, no? Pero ang akong buti pasabot aron nga dunay mag-atiman kaninyo, dili lang kutob ta sa kanang attender lang ta kada Domingo. Kundili naagi mag-atiman, mag-amuma kanato. Kinahanglan mahimo kang cell member. Amen? Now, pagka cell member nimo igsuon, kisa may mga membro dinhi og cell group na. Pataas ang kamot bi kanang part kana sa cell group. Pataas. Naa ka na cell leader ba?
tanan no, kadaghanan, pero kung dunay wala pa dire, attender ka lang, wa pa kay sa leader. Nek, ingnas pastora o ang inyong pastor, kung kinsa man ka nga simbahan, asa man ka nga simbahan nga, gusto ko mo connect og cell group, small group. Kay para maalagaan gyud ko, no? Kay kana magong small group, pura man pamilya, no? Spiritual family na. Pero gikan sa pagka membro sa cell group, dapat mahimo kang cell leader. Everybody say cell leader. Kini akong message karon para ni sa mga cell leader. So kinahanglan mag-aspire gyud ta nga mahimo putang leader. Everybody say leader. Nahibaw ba mo ang unang sugo sa Ginoo? By the way, the last command of God mao ang Great Commission. Go therefore and make disciples of all the nations, di ba? Pero nahibaw ba mo nga ang first command sa Ginoo, matud pa siya dinhi, go and multiply. In fact, when God created man, He said, let us make man in our own image, after our likeness, and let them have dominion. The other word for that, let them rule, or let them lead. Ang buti pasabot niya na igsuon, ang purpose Ginoo sa matag usa ka nato, mahimo tang leaders. Dili lang kay followers ta, kundi mahimo gyud tang leaders. Now, ang ato magong nahunahunan sa leader, kanang budagang kag pagbarangay captain, purok president, presidentes PTA, presidentes Pilipinas, mayor, mao nay leader. But leadership simply means influence. Everybody say influence. Na ay imong na-influensyahan, no? Mahimo kang leader, no? Ma-lead nimo ang mga tao, magiyahan nimo sila. So gusto sa Ginoo nga ang matag usa ka nato mahimong leader. At least magsugod kag tulo ka mga tao, mangita kag imong mga amigo nga imong ma-lead, no? And then so dinhi kita magsugod sa atong istorya karon mahitungod sa the good cell leader, no? Ang title sa maong istorya, The Good Samaritan, pero gusto nako ni ipakita nga the good cell leader because Jesus Christ was a good Samaritan, pero pwede nato ni ma-apply sa ato karong sitwasyon to be the good cell leader. Everybody say good cell leader. Ato tang ingnon nga I am a good cell leader. Okay. Mangutana ko karon sa inyo. Kinsa na may cell leaders dinhi, pataas ang kamot be? Nag-lead na mong mga tao, naana mo yung mga tao. Okay, ganiha daghang cell member pero karon gamay na lang nga si leader. Pero gusto nako nga i-challenge sa inyo karon nga mahimo gyud tang cell leader. Amen. Moingon katingali. Unsaon nako pahimong si leader pastor nga bag-o pa man ko sa Ginoo. Ha? Unya ang akong kinabuhi murag dili kaayo. Maayo kay na ako'y kagahapon, no? Kinsa may way kagahapon nato, no? Matud pa sa usa ka ulitaw day. Nahigugma gyud ko nimo, pakaslan tagyug ka. Ingon ang babay, dong, sorry gyud kay di nako madawat ang imong gugma. Dili ko takos kay duna ko'y kagahapon. Ingon ang dudong. Siya ay parison gyud eta. Kay kung ikaw dunay kagahapon, ako wa man pukoy kaugmaon. Mao na mga igsoon nga ayaw pagtanaw sa imong kagahapon kay wa gyud kay kaugmaon. Amen. So, ang ato makita dinhi, naamagoy uban nato nga gi-excuse nato nga ay maayo na lang nato mga pastor kay may muwali kanang pag-cell group. Ako bag-o pa lang ko sa Ginoo. Ako'y mga former lives, no? Former life kaniadto, di ba? Former drug addict, sa pa? Former drunkard, former Miss Gay, ano ba? Na ba diri mga igsuonan? Former, ano ba? By the way, na ay former gay, former Miss Gay. Praise God, na born again. Hallelujah. Praise God. Karon pastora na. Hallelujah. Praise God. Anyway, naatay mga former nga usahay, di ta makatuo nga gamiton sa Ginoo. Ha? Kanang imong naong gamiton sa Ginoo. Pero mga igsuon, kitang tanan, ing na imong katupad, bisag ing ana ra na imong naong, may pag-asa pa ka, gamiton ka sa Ginoo. Mahimo kang leader. Ha? Ina imong katupad, you are a leader. Okay, ato ta sa verse 30. Sa usahon ta nay pagtan-aw, no? Verse 30. Then Jesus answered and said, a certain man. Everybody say, a certain man. Now, kining certain man, nag-represent kini
sa imo tingaling silingan nga dili pa Kristohanon. Kining certain man nagarepresentar tingali kini sa imong classmate or sa imong silingan nga dili Kristohanon or sa imong amigo nga dili pa Kristohanon. Tingali ka ng certain man, nagrepresent kini sa imong kauban sa trabaho nga dili pa Kristohanon. Or pwede ng certain man nagrepresentar sa imong igsuon nga babae nga di pa Kristohanon, sa imong mama, sa imong papa, imong lula, imong igagaw nga dili pa Kristohanon. Naagi certain man. This kining istorya ni Ginoong Kristo was a certain man. In fact, kining certain man, ikaw po ni kaniadto nga wa pa diha sa Ginoo. No? This certain man represents the fallen condition of man, no? No? Kini nga certain man mao na si Adan. Mao na ang mga tao nga wala pa diha sa Ginoo. Atong tan-awon. Kay kini nga certain man went down from heaven to Jericho and fell among thieves. Okay? Kining tawhana gibanhigan sa mga kawatan. Stripped him of his clothing, wounded him, departed, leaving him half dead. Now, gitawag nako ni, butang diha, gitawag nako ni og the lost condition of man. Pwede nimo mabutang diha. Iko na. Okay. The lost condition of man. Kining versikulo 30 is the lost condition of man. Now, ang uban manggod nato dili kaayo ta nagpakabana sa atong mga higala, mga parinti, ginikanan nga wala pa makristohanon o maluwas. Dili kaayo ta concern ba kay nganuman wa kaayo ta makasabot sa lostness nga sila di ay wa na sila paglaom. The lost condition of man. Because man fell amongst the thieves. Kinsa maning thieves igsuon? Diba? Matod pa sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, the thief cometh not but for to steal, to kill, and to destroy. Kinsa man ang thieves diha? Kinsa man ang kawatan? Mao na ang yawa. No? Ang Satanas mga kaigsuunan, ang taong makasasala, si Adan nga gibuhat sa Ginoo, gibanhigan sa yawa. Gikawatan siya, stripped him. Gihubuan siya. Gisamaran siya. Ug leaving him half dead. That is exactly what the condition of the lost humanity. Ang resulta sa fallen nature of man, tulo. Poverty, stripped him. Sickness, wounded him. Leaving him half dead. Death. Mauna ang resulta sa tao nga walay Kristo sa iyang kinabuhi. Maunay kahimtang sa tao nga dili Kristohanon, dili born again, dili luwas. Poverty, sickness, and death. Mauna ang resulta sa laig suon. Nay ubang mga tao, dili mo tuo nga dunay Dios. Kay kung duna pa kunoy Dios nga maayo ug mahigugmaon, nganong naglisod man ang tao? Nganong masakit man ang tao? Nganong mamatay man ang tao? Di ba di ay sa angayan or di ba di siya makahimo sa pag-ayo? Dili sila kasabot ngano ang mga bata gagmay pa may cancer na. Dili sila makasabot nganong mag-inawayay, pinatyanay ang tao kung dunay Dios nga tinuod. Dapat dili ni mahitabo ni mga butanga. Wa sila kasabot nga ang Dios nagbuhat sa tao perfect. Walay kasamok, walay balatian, wala buhata sa Dios si Adan nga dunay ulcer, cancer, diabetes, high blood. Wala igsuon, perfect. Ang problema, he fell amongst the thieves. That is why may abot ang sakit, balatian, kapobrehon. Di ba? So, mao ni ang resulta. No? Kahimtang niya, nagingon din stripped him. Ikuhaan kita sa panalangin sa Ginoo. Ang uban sa ato tingali, nagilaid sa kinabuhi. Nga, bisag unsaon nato panigurom, pobre yun gihapon. Ano man mga kaigsuunan, because that is the result sa gitawag og being fell. No? We fell amongst the thieves. That is the lost condition of man. And you know what? Labi na gyud ni ini, leaving him half dead. Ang usa ka tawo nga dili Kristohanon,
Nahibaw ba mo nga buhi na siya pero patay na daan? That is the lost condition of man. Buhi ang lawas pero spiritually dead. Nag-ingon si Apostol Pablo sa Episo Kapitulo 2, versikulo 1, you were dead with your sins and trespasses. Ang tao nga naa sa kasalanan, as far as God is concerned, patay na siyang daan. Muna, nga kung magminyo kag unbeliever, nagminyo kag half dead. No? Half dead. Kung ang imong bana, di Kristohanon, zombie ang imong giminyuan, half dead. Muna nga mga young people, ay gid mog sugot nga kulitawahan mog zombie. Bisag unsa na siya kagwapo. Ha? Zombie, no? Half dead. That is the condition of man. And eventually, mamatay gina siya physically. Ug unsa may tabo sa iya, muadto siya sa impierno. Dapat ato ning makit-an mga igsuon because kadaghanan kanato murag wa lang tay pakialam para sa ato murag pressure kaayo ang kanang gitawag og pag win souls and make disciples kay ngano man wa nato makit-i ang impact ba nga kanang imong mama di ay mo na iyang kahimtang. He fell amongst the thief. Tingali maayo lang siya mo katawa pero himatyon siya spiritually. No? Daghang mga tao nagngisi lang na ay kanta kani adto na akong ginakanta, no? Ang uban tayo yung mga batanon dili kayo makakuan ani, makahibaw, pero kinsa nakahibaw sa kanang gitawag nga kanta nga people need the Lord. Kabate nimo ana? Every day they pass me by. I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, living fear to fear. Laughter hides their silent cry. Only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's an open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize that we will do our part for people need the Lord? So mga tao nag-smile lang tingali. Ang uban man gud nato igsuon mahadlok ta mo duol anang mas kanang mga dato kay mas kita mahinuoy makaluluoy kaysa ila tan-awon. Pero nahibaw mo makigsuonan bisag unsa ka dato ng tawana makaluluoy na siya. Bisag unsay status sa usa ka tawo makaluluoy na. Amen. Usay mauwaw man ta kay dato lagi kayo. Muna nga atong daog-daogon ra pud kana sa mga squatter kanang mga pobre kayo. Pero madato man o mapobre nagkinahanglan sila Ginoo. Because they fell amongst the thieves. Physically tingali, dato sila, but spiritually they are kanang broke. Ambot kung na-share na ako na diri sa inyo, pero I think 4 years or 5 years ago, dito ko sa US, no? Dito ko sa Amerika. And then, ingon ko nga, gikan sa Los Angeles, na magkukuy agaw dito sa, dapit sa San Diego na. Layo po na siya, Southern California na siya. Na ako'y kuan nga before sa kuan ay gitawag dito syudad nga gitawag og Ocean Side, no? Ocean Side. Na dito akong uncle ug ang akong igagaw. Nya ingon siya, naaman ko sa Los Angeles ingon siya, unsa man kuhaon ta kadiha og sakyanan. Ingko ayaw na lang call kay musakay lang kog train kay gusto ko mo sakay bag train sa Amerika ba para maka-experience sa buta kay talag sa lagud ta Amerika. So, ingko musakay na lang ko para makasinati good ball mga agian, magiana mo ang mga kuan, gwapo kaayo nga mga view. So, nisakay ko, kuha kog ticket, nagsakay ko. Unya, it happens nga samtang naglingkod ko dito, na ubay-ubay po ang mga pasahero pero dili gyud kayo puno. Samtang naglingkod ko diri nga side, ingon tong usa kuan ay mag-ingon sa ko nga murag smiling kayo siya, idara na siya, disente nga puti nga Amerikano nga tao. Ingon siya nga dinhi mo lingkod dapit nga side sa may right side kay naa diri ang ocean side makita nimo ang Pacific naa diha ang mga beaches katubitang gisitingan sa Baywatch naa diha maagian ninyo kumao ba o sige balhin mi dito so until finally he seems to be very friendly and then murag nahimo siya namo nga tour guide explain siya nga mao ning lugar kana siya ana diha gisutingan tong pelikula
And so, ang telling mo siya nga, unsa man dahi ka? Ko Filipino ko. Nya ingon siya, unsa man turista ka, unsa man trabaho. So ginanako siya nga, pastor ko, I'm a preacher. So you are pastor niya. So ingon siya nga, actually, Katoliko ko. Katoliko ko siya. Di na siya kay magsimba kay napangdol siya sa mga pare. Pero naaman po kung di ka mo ko, nagkamang mga pastor. Na po mga pastor kada TV. Kahuman sa TV, mangayo mo po kwarta. Inko ang mao ba? So, murag na pangdol siya ba? But nagkalaw mga among istorya that ingon siya nga actually ako man siyang gikuanan nga nagalagad ko sa Ginoo. Ingon siya nga gikan pa lang ko sa akong doktor. Nya I am so depressed today because my doctor told me that I have 3 months to live. Tulo na lang kabuan ang akong kinabuhi nining kalibutana. Wa ko kay bawon sa akong isulti. Wa ko kay bawon unsaon ako pagsulti akong pamilya. Mo na ang nagsakay-sakay na lang ko nining trina. Wa ko kay bawon asa ko padulong. So I began to share with him. Inko nga, you know, sir, I believe that my God can heal you. Aside from, you know, He's going to give you eternal life. Inko, can I pray for you? So ako siyang giampuan mga kaigsuunan. Giampuan ako siya. Ako siyang gipadawat sa Ginoo. So he received the Lord. Dali, magkakimatyon ka na. Di ka mo dawat sa Ginoo. Dawat siya sa Ginoo. Ako siyang giampuan. Kanang ampo bang may tihik-tihik ba? Jesus time, akong rebuke. Lingi kong mga Amerikano. Nga naman di. Di bitaw ko Amerikano, di bitaw ko taga-dire, nga naman di, i-deport ko ninyo. Basta akong i-rebuke. Na-touch gid siya, and then, kung lipay kay ko ba nga naka-minister ko, nga at least ko, naka-witness po kong Amerikano. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Pero nahibaw mo makaigsuunan, before ko nanaog, kay ako may una manaog kay Oceanside na. Inko, manaog na ko sa sunod nga station. Inko, by the way, sir, what are you doing? No? Sa may imong trabaho, retired ka na ba? He seems to be retired, kaya tigulang naman siya. Are you a businessman? Diba siya, ingon siya nga, by the way, I own this train. Siya de tag-iya sa train. And it's not an ordinary train. Largest train, Amtrak sa Amerika, kung makakord Amtrak, siya ang tag-iya sa Amtrak. Uy, siya ang tag-iya sa Amtrak. Ang tag-iya sa Amtrak, akong gipadawat sa Ginoo, oy. Basta nakuratan ko. Ikaw may ragyod. Nga nahibaw ko human nga manaog na ko. Kaya kung nahibaw ko nga mo tag-iya sa train, asa man kumuwitness. Pero ang akong point dire, mao ni, bisan pag siya tag-iya sa tibuok kalibutan, he still fell amongst the thieves. And he needs people na kinahanglan siya mga tao nga muministeryo kaniya. Walang kakahibaw, kanang imong amo, kanang imong maestro, kanang imong silingan, kanang imong boss, they are dying. Hallelujah. So mao ni ang hitabo. Fell amongst the thieves. 31. Sunod nga verse. Samtang kining tawhana naghigda didto. Nagtuo ko nga nagampo siya sa Ginoo nga Ginoo. Padad ko diri mutabang. Kay gibiyaan naman siya sa mga kawatan. Di po siya makalihok. Kaya nga naman, he was wounded. Dili siya makalingi, di siya makasulti. Pero nagampo siya. Ginoo, tabangi ko. Ginoo, pagpadala ug mo rescue ka nako. Naiba mo, ang Diyos mitubag sa iyang pagampo. Kaya doon na dayon miagi, nakapati dayon siya og tunog. Bug, bug, bug. Ingon siya, wow, thank you Lord. Gitubag nimo ang akong pagampo. Muna nga hinglingi siya gamay, kadi man siya makalingi gyud kay nabali tiyang liog, ambot lang, lingi siya. Oh, praise God. Nakaputi. Si Father. Pare. By chance, a certain priest came down that road
Wow, nag-ampo siya Ginoo na untay mo ang ginako diri. Bakit anon ta ko Lord nga matabangan ko, no? Tabangan ko. Pag-agi igsoon bug. Pagtan-aw niya, wow, praise God. Answered prayer. Si Father, pare. Kung sa ato pa pwede na to, si Pastor, nagkabarong, hallelujah, nakaniktay, Pastor. Ha? Or Pastora baka. Praise God. Di ba? Sigurado na gyud nga maluwas siya sa iyang kahimtang kay mga espirituhanon nga leaders, leader sa simbahan. Mauna ang ilang trabaho. Daw ba'y mga kaigsuunan? Nakita pag yun, pag agi niya siya, muagi yung tadiri, muagi yung praise God, hingagi yun. Unya, napag yun, he saw him, unta makakita siya sa imo, kaya di man siya makasinggit. Muna siya, di naman siya makatingog. Pero nakitaan gihapon, wow, hinglingi si Father, hinglingi si Pastor, praise God, hallelujah, nakitaan yung ko. Pwede man muagi, nga wa, makakita. Pero pag tanaw niya igsuon, wow, nakakita yun. Nakakita. Pero unsa nita mo? He passed by on the other side. Hingtanaw si Father, paglingi niya, hinglingi man niya ipadayon. Bug. Father, atsaka. Wa, hing padayon, bug. Noon sa man si Father, tingali na ay misa. Nagdali. O kung si Pastor man, ako speaker baya sa mentoring karon diha sa Happy Church. Ha? Na ako'y appointment. Dili na ako na ministry. Call 911. Naasya ko. He was so discouraged. He was so depressed. Siya, Lord, nanaunta. Mamatay na ko ani. Pero wak magdugay. Hallelujah. Naana po'y sunod nga tunog nga iyong mabatian. Nagkaduol. And he was excited. Hallelujah. Oh, pagtanaw niya iksoon. Hallelujah. Ang sakristan. Oh, Levite man. Another religious person. Wow. Maudahing diretso si Padre. Kaya nag-text lang siya nga, pag-agi ni mo dinhi na dinhi kuan, ikaw na lay bahala kaya nagdali ko. Ikaw na lay bahala ni Levite. Wow! Ngayon sa verse 32, likewise a Levite. Ino na to para masabdan na to. Likewise, a cell leader or perhaps a primary or an elder of the church, deacon, Sunday school teacher. These are people na doon ay ranggo sa simbahan. Pass by. And praise God, they were the first person nga imong ma-expect nga mutabang. Amen ba? So salamat sa Ginoo. Kaya nag-ingon man diri likewise a Levite, when he arrived, the place hing abot yun. Grabe, di lang kahing agi. He came to where he was. Hing adto pag dito hing tanaw and look. Katong ang pare pag ana man hinglingi man lang. Diretso man lang dayon ana. Pero ang Levite igsuon, grabe. Pag abot yun, lipay na gyud kaisa. Kay pag abot niya nakita niya, hingduol pag yun, he came to where he was and look. Ingon siya. Hi. Tabang itaon. Naunsa ba? He came and looked and, hallelujah, passed by on the other side. Pag ana igsuon, nagdahom na siya nga puniton siya, tabangan siya. Naunsa ba nga hinglihay man on the other side? Asa man ka? Tabagi ko! Gitawag na ko ni the lost church leaders. Ano ko diha? The lost church leaders. Religious leaders. Naibabaw mo nga daghan kaayong mga lost leaders sa simbahan.
lost members sa simbahan. Nga wa sila mahibaw sa ilang purpose. Pastor tingali siya, pero wa siya kahibaw, nawa siya sa passing kung unsa iyang ministry. Kaingnon niya nga ang ministry, wali lang sa simbahan, bisita lang igsuon, pero nalimot siya nga mauto ang oportunidad nga makatabang siya. Busy ra tingali kaayo siya ug wala siya time. Wala siya time nga moagi, wala siya time nga motabang. Ha? Elder sa simbahan na ay posisyon sa simbahan, pero giagian lang. Giagian lang. And how many of us are guilty with this? How many times nga naatay silingan nagkinahanglan unta pero ato lang giagian? Kaya nga naman, we just pass by on the other side. Kaya ang atong una-una nga makuan ra po kay tay basig piloso pura kay na masuko pa lang na siya nga akong anong tabangan. Maigsuon na ay mga tao diha no nga nagkinahanglan. Nainomdom ko, there was a time nga nag-conquest me. Kana bang manuktok og mga balay unya magampo lang. Mao to imong gihimo, nuktok mig balay. Magtuktok og balay unya may buntag, taga CLC mi, membro mi sa Bless Mindanao movement. Can we pray for you? Di lagun mi musuod, magampo ra gud mi. Ingana ra. Naya man giuban mo ingon nga sulod-sulod nya daghan ay paampuan dito. So opportunity, no? Naman po'y mo balibad pero kadaghanan gyud dili gyud mo balibad. Ampo lang ina lang ani ara may dinhi gusto namo mo bless sa atong syudad. Nya kay mga lumlupyo mo ang amo lang trabaho mo ampo lang gyud mi. Napoy uban mayon ay Katoliko man mi dong. Nya mayon pon nga ay Muslim man mi, Muslim. Suko si Allah. Okay lang, agi lang. Pero kadaghanan gyud igsuon kinsabay di gusto iampo. Pero usa ka grupo sa mga kababayan ana mo, kay grupo-grupo man sila. Miagi sila nitong usa ka balay nga gloomy kay bitaw murag wala nagpuyo, murag wa nay silhig, wa nay atiman ba. So pag agi nila, katong ilang leader miingon nga, agion na to, ana. Pero murag magko kanang haunted house bitaw, murag makuan kasi na white lady diha, saka agi lang sila. Pero katong usa, mingon magyud di lagi balik lagi ta magampo. Wa lagi tao diha. Tato sa unahan. Di lagi niya mo to nga sa tanto nang lalis-lalis na grabe maging prompting sa Holy Spirit. Balik to sila dito. Nuktok ra guta kung wala di wakot. Tuktok sila dito. Pagtuktok dito, taod-taod pa ganito, madugay na ay nag-abris bultahan. May lalaki dito nga dili pa kaayo idaran, mga late 40s baka or early 40s pag-abri niya dito. Siya sa inyo. Mag-ana ba murag hadlok sa inyo. Ni aminong taga CLC mi. Ianhi mi ni gipadala mis Ginoo aron magampo sa imo. Pag ingog magampo hinghilak ni bitaw na. Murag bata ba? Ngunong ahilak man kanong. Di ay sa wala pa sila moabot, katong tawhanan nagplano ng magpakamatay. Kaya niyang asawa nga nurse nga tuwa sa Saudi, iyang nabalitaan nga nangasawa nag-Arabo. Ug giingnan siya nga dili na kumubalik sa Pilipinas, magbuwag na ta. Sa iyang kasubok makaigsuunan, tungod sa kadako sa iyang pagigugma sa iyang asawa, he contemplated to end his life. No? Magbaril na gid siya ba? Pero hingabot siya una-una nga, gawas lang tingalig na ay mo ampo na ako ron. Kung na ay magpadala ang Ginoo nga na mo ampo ron, di kumuda yun. Pero kung wag yun, magpakamatay gid ko. Pag ingon niya siya una-una nga, kung doon ay mo ampo na ako ron, di ko na ako ni dayon nun. Tuktok mo na yun. Pag abri na, unsama mo? Ipadamis Ginoo aron magampo ni mo. Kinsa di mo hilang ka na. Mo na mga igsuon, no? Walang kakahibaw ba kanang imong silingan hapit na magpakamatay. Walang kakahibaw sa ilang sitwasyon because they fell amongst the thieves. Ayaw lang agii. Amen ba? Okay. So, padayon ta. Sige siya ampo, Ginoo. Wa na gyud tingali. Patay na gyud ko ani. Tingali na futda na siya dugo. Unsa makaha? Pero salamat sa Ginoo, wa magdugay. Naa na po'y tunog nga iyang nabatian sa 33. But a certain Samaritan. Bug.
nanapod. Hallelujah, pero di na kayo sa excited. Hinga naman, wa magani mo tabang si padre o si sakristan. Paglingi pag yun niya, patay kang bata ka. Samaritano. Usa tingali ni sa kawatan. Kaya nga naman, ang Samaritano, they were the least expected people to help. Samaritano, way ranggo, dili pastor, dili pare. Ang Samaritano kaniadto igsuon, they were branded as bad people. Mao maganda na gitawag ni nga parable, the Good Samaritan. Wala man na sa Bible ng Good Samaritan. Gibutangan lang title Good Samaritan kay it is presumed that every Samaritan are bad. In fact, nakikistorya si Jesus Christ sa Samaritan, natingala si Jesus nganong nakikistorya siya, kay nga naman, ang mga Hudyo, dili makikistorya sa Samaritano. Kaya nga naman, they were looked down. Mga hugaw na sila unclean na sila, kay dili man na sila pure nga Hudyo, mistiso. Kay ang kuan manggod sa Dios, ang command sa Lord, nga ayaw mo pagminyo o dili ninyo kalahi. Nya pag-abot dito sa Babylonia, naamang yung mga Hudyo nga nagminyo og mga pagano dito sa Babylonia. So ang ilang mga anak, mga mistiso nga mga Hudyo. Unya pagbalik nila karon sa gitawag og sa Israel, dili gusto sa mga Hudyo nga mosagol sila dito sa Judea o dito sa Jerusalem. Dito sila gibutang sa Samaria. Mao na gitawag sila og Samaritanhon. Unya ang Samaritans, basta Samaritan, mga maro kaina nga mga tao, and then bintahuso nga mga tao, dautan kaayo ang ilang pagtagad sa mga Samaritano. Mao na nga siya wa ma-excite pagtan-aw niya, uy Samaritano man patay, tiwasan giguan ni ron. Nawa na ang iyang ka-excited. Awa na, diretso na gyud ko, patay ni kanay, balik yung kawatan, no? Kawatan ang iyang tan-aw. Kinsay magdahom nga mauto ang makatabang kaniya. Pag-agi sa Samaritano, nagingon ni as he journeyed, he came to where he was. Pagtanaw sa Samaritano, hingduol pa yun. Isa, napatay na ko. Piyong nandaan siya, dakdakan ang akong ulo, aning bato. Patay na ko, ani. Kaya pagduol sa Samaritano, una mo na ang iyang pagdahom, lautan nga tao. When he saw him, nakitaan pa yun. Agoy, nakitaan na yun ko. Mutagoon tato siya nga. Hindi makitaan. Nakitaan na yun ko. Pero unsay kalainan, he had compassion on him. Ay, manggana. Kinsa pa tong taong dautan. Kinsa pa tong taong nga ilang tinamay. Mao'y naluoy sa iya. Kadtuuntang na degree, pastor, graduate sa Bible School, pari igsuon, nairanggo sa simbahan. Wala mutabang, wala magpagamit sa Ginoo. Kini hinoong ordinaryo lang nga tao. Dautan ang imo tingaling kagahapon. But yet, maoy mitabang. Mo ni akong i-point out karon. Muna nga sa akong introduction, mingon ko nga, basig nagunahuna ka nga, dili ka angayan magamit sa Ginoo kay ang anir ako. Na ako'y kagahapon, dili maayong akong kinabuhi. Pero igsuon, bisag tan-aw nimo sa imo kagalingon. Namo gyud nga di ko pastor, kay di ko kay ba mo ali katong pare og pastor, kay ba mo tumuali. Pero nahibaw mo makigsuonan. Dili kinahanglan nga doon na kay degree sa Bible School nga magamit ka sa Ginoo. Dili kinahanglan nga pastor ka ug maayo ka muwali nga gamiton ka sa Ginoo. Ang gikinahanglan lang sa Ginoo kanang kasing-kasing nga maluluyon. Bisag mo iyong ka-ordinaryo ko nga membro ning simbahan na, gani way misalig nako dire. Pero igsuon, pwede ka magamit sa Ginoo. Bisag Samaritano ng imong naong, bisag Samaritano ng imong sitwasyon, why believe nimo, walay mituo kanimo. But magyon din yung a certain Samaritan. But a certain Samaritan. Kato mga tao nga na-fail unta pag-win sa ubang mga tao, but a Samaritan. You know, tingali ikaw, dili tingali pastor o evangelist ang nakadala sa imo. Ordinaryo lang nga tao ang nakadala sa imo. But a certain Samaritan.
Tingali kitang tanan igsuon certain Samaritan. Tingali pagtanaw nimo sa imong kagalingon di gyud ka kasaligan. Pero mga kaigsuunan, bisag imong feeling Samaritano ka, gamiton gihapon ka sa Ginoo. Amen? It really doesn't matter. It really doesn't matter. Pwede ka mahimong cell leader bisag Samaritano ang imong background. Bisan tuod nga murag way mo salig sa ato. Tingali wa gani ka mapili nga primary leaders kay Samaritano gyud kay imong batasan ba? No? Way mo duol nimo ingana ba? Murag dili ma-spilling ang imong kinabuhi pero kung kung magpa cell group lang ka, kung mo submit lang ka sa discipleship, gamiton gyud ta sa Ginoo. Amen. Unsay nakalahi igsuon? Kadtong duha, pati ang Samaritano mingagi og nakakita sa iyang sitwasyon. But the two just passed by on the other side. Pero ang Samaritan, ang kalainan, unsa? Dili siya maayo mo wali, dili siya maayo mo Bible study, di kayo siya kibaw mo sayaw, dili siya maayo mo kanta, but he had compassion. Naluoy siya. Hangtod nga doon na kay kaluoy, di ka mo share sa pulong sa Ginoo ba? Naibaw mo unsa ng compassion? Ang compassion is more than feeling sorry. Kaya dali raman ta kay kita mga Pilipino maluluyon baya kay ta. Tanawa lago na mo tan-aw mo telenobela, kusog kay ta mo hilak, uy labi na gidaog-daog ang kanang bida, uy hilak kay ta. Ino mo lagot kay tas kontrabida ba hilak ta, apil-apil po ta wa kay labot hilak. Manggiluluyon kayo ta. Pero ang compassion dili lang kay halaluyan nimo, uy luoy kay ko sa imo luoy kayo ka. Pero ang meaning sa compassion igsuon is not just feeling pity, but you feel the pain of the sufferer that prompts one to do something to alleviate the situation. Sa ato pa imong gibati ang iyang kasakit nga tungod nga na ikaw ang nasakitan. And then you do something you do something to alleviate the situation. Murag ikaw ang nasakitan ba? Kinsa din dunay mga anak o mga apo baka kanang sa mga bata pabitaw. Ako'y apo. Paborito ginako ng apo kanang anak ni Joel nga babay sa kahigayon nga sige maghilak. Ako nga kabigan pa kadlaw na sige hilak. Di among gipukaw di adto dito. Nung sa man gi anong ngaya? Kugos-kugos saya. Sige hilak. Naglisod na ginhawa na no. Kuno sa naman Di nakuan ko gipukaw na mo si kon. Sa magpasagdan ni mga anak. Sa ganira man si hilak. Tanawa ra ko naglisod na ginhawa. Di gidala na mo dito sa kuan hospital. Nya kay chubby pa man to siya sa una. Kana bitaw mangita og kanang kuan para sa dextrose, ngita og kanang ugat. Pastilan maglisod man ang mga nurse pagtupok kada tupok hilak ang bata. Basta hilak iyang mama, hilak iyang lula, hilak po lang iyang lulo. Pupunta ka lang kausakan, niabot na kung hapit ka, napulo, nakatusok, di kihapon maiko. Basta sige, buingon pag no! Basti lagi ko Ginoo, ako na lang ulta. Uy, anong ka na pa mang bata? Kung mahimo pa lang ba, ako ang upuli dito. Mao nang gitawag og compassion, ikaw nasakitan sa iyang sitwasyon. When was the last time nga naghilak ka para sa mga kalag nga wala? When was the last time nga naghilak ka para sa imong mama nga maluwas? Nasaktan ka sa ilang sitwasyon. When was the last time when you prayed that you feel that compassion? Because until you have compassion, di gyud ka mo share. Pero kung doon na kay compassion, magpabaga kag naong. Kasab-an nimo mga nurse, ngano man ang wa ninyo himua. Kung way kwarta mangita kag paagi, kung mahimo manulis ka. Di ba? Kung naa kay anak nga moingon kinahanglan ma-injeksyonan siya ni ini. Ang kantidad 50 mil, kung dili siya ma-injeksyonan ani mamatay siya. Unsa may imong ngita lang tanaw say paagis Ginoo kung mamatay God.
You will be compelled. Mangita kang pamaagi, mamrinda ka, mamaligya ka, baligyang kutsi. Kaya nga naman, para mapalit. Nga naman, it's an emergency. Ingana dapat mga kaigsuunan. Nga, you will do your best. Mangita kang paagi. Tungod kay ang nakataya dinhi, life and death. Naiba mo, ang nakataya sa mga kalag is eternity. So, mao ni ang akong gitawag nga good cell leader. No? Mao ni siya, the good cell leader. Kining Samaritano. It represents about Jesus Christ, pero pwede po na nimo. You will become a good cell leader. Kung doon na kay compassion, and you will do something. Nga naman, unsay ang gihimo? Verse 34. So he went to him and bandaged his wound, pouring on oil and wine. Ang iyang gihimo, first aid. Ning adto siya, kung sa, gibandage niya ang iyang samad, gibindahian, gibubuan og lana og bino, alcohol. That is the first aid nga iyang mahimo. Ako ning gi-aplikar sa atong sitwasyon, mao ning actually encounter. Kanang imong gidala sa Ginoo nga imong bisita, himatyon, ato na silang gi-first aid. Gidala nato sa encounter aron nga mabendahian ang ilang mga samad. Kay kanang mga unbelievers naa man na sila daghang samad. They were hurt, you know? Inumdum ko kani adto makigsuon nga doon na may kuan, balin yang hilak, wa para ba kayong bayana. Sige siya hilak. Kay nga naman gi-delivered siya. Gi-delivered siya sa Ginoo kay grabe ang iyang deep wound sa iyang papa. Kay nga naman 8 anyos pa lang siya, ginarape na siya sa iyang papa. And he said, mamatay hanggang mamatay ko, dumtan ako akong papa. But until the time na nabendihian, nabubuhan og lana ang iyang mga adigsuon, that he was willing to forgive his dad. Usa nga nag-encounter, nagtestimonyo siya, nga gamay pa lang siya ang iyang pangandoy nga magsundalo siya. Nga naman, tungod kay gusto niyang patyon ang iyang papa. Tungod kay nakita giunsa pagdaog pagdagmal ang iyang mama sa iyang papa. Pero naka-encounter sila, gibindahian ang ilang mga samad. Mauna ang sitwasyon sa mga tao makaigsuonan. Tingali gwapa lang sila pero naghambin sila og kasubo, pagdumot igsuon. These are first aid nga atong gibukbo sa ilang mga samad. And mauna ang hitabo sa encounter, doon natay healing the heart, di ba? Atong gipakita sa ila ang gugma sa Ginoo. And we also deliver them, na atay deliverance nga atong gihimo para mapalayas ang mga daotang mga espiritu. Kay maumay naghatag kanila og paggapos. And then gibubuan sila sa lana og bino sa Espiritu Santo. The power of the Holy Spirit. Amen. Oh, mao ni atong gihimo. And then maayo baya kayo ta ana? Maayo ta kayo nag-invite ta sa encounter. Nag-invite ta, kunya praise God, nalipay kay ta nga ming sipot man pod. Atong gibayaran ng ilang registration, ming sipot pod, ming hilak, ming testify pagani. Ang problema mao ni asa naman sila? Dinhi makita nato ang consolidation. Pag humanyag bukbok sa lana, he set him on his own donkey or animal. Kung sa kuan pa sa iyang kutsi or sa iyang motor, sa iyang kabayo, gipasakay and brought him to an inn. Unsa man ang inn diha? That is the church and took care of him. That is consolidation right there. Ang problema nato mao ni pag human-encounter, praise God, daog na, nag-fulfill na to ang goal, naka-attend na siya, excited na kayo ta. Pag human sa encounter, ipabayaan na to. Nagplano na po ta, kinsa na po'y sunod atong tabangan. Parehas na sa pagkuhan nini, pag human nagbubo, pwede siya moingon nga, bro, hallelujah, ako na bayang bindahian ang imong samad, gibubuan na nako glana, gihunara na nako og kanang alkohol. Mo na nga kining paningkamot na lag imo kuan, pangitan lag hospital diri. Kay busy baya po ko kaayo. At least ming tabing ko sa imo, di ba? At least. So bye-bye. Wala.
Nga naman, concerned siya. Kaya nga naman, kung pabayaan niya tong tawhana dito, pwede mo balik ang mga kawatan ug tiwasan siya dito. So, dapat isifta siya, idala siya dito sa inn. Kanang inn, dapat mahook yun siya sa church. Dad-o nato siya sa simbahan. Amen? Pagkahuman sa encounter, mao ni inyong himuon. Dili lang kay, bro, balik ko niya karong Domingo ha. Naka-encounter ba ka? Ano niya yun ha? Dili. Don't invite them to come back. Bring them to the church. Agion ta ka ugma ha. Karong Domingo, agion ta ka, dadon ta ka. Mangita kag pamaagi. Nga madala sila simbahan. Kung daghan siya kanang mga balibad igsoon, dili na ako'y bukas ni hatag simo. Usa ka sa akong bukas ko ni. Dili na mo adi ka karong Domingo. Ha? Kinsa di mo balik ka na. Kung may pamasahe, pamasahe adtua kung way sakyanan adtua. Nganong gihatagan makasajosog sa tanan sakyanan para magpahambog ka? Dili para i-consolidate nimo na para dad-on nimo sila. Amen? So wala siya magingon nga diha lang ka ha, okay na. Kung dili ang iyang himo, gidala siya ngadto sa inn. Unsa ang inn? Ang church, ang simbahan. Ngano man, take care of him. That is consolidation. Take care. Uban sa ato, okay na ta, kontento na ta nga nakadala na tag kanang mga tao sa encounter pero wala nato sila i-take care. Dito sa CLC sa Davao, ang among ginamoy right after pagkalunes gyud dayon. Kay Domingo man among graduation. Pagkalunes gyud dayon, follow up dayon sa start. Follow up dayon, adtuon dayon. Kung sa una man gud busy kayo ta pag-follow up sa atong gi-consolidate, di ba? Busy kayo ta. Pero karon nga na-encounter na pabayaan hinuon nimo. Naibaw mo, kanang pag-gioperahan nga tao, ang aftercare, kung naay mga nurse o doktor dinhi, ang pinaka-importante ang aftercare. Kaya nga naman, bisag unsa ka successful sa operasyon, kung dili nimo atimanon, naa diha ang crucial point Pagkahuman sa operasyon, dito na nimo alagaan og maayo. Kay posible mag-infection ang iyang samad, pwede pa siya mamatay. Ha? Nga naman, aftercare. Everybody say aftercare. So karon di lang ta excited sa pre-encounter. Dapat excited po ta sa post-encounter nga madalagin nato siya, maatiman ginato siya. Dili nato undangan. Oy focus nimo na ng tawana. Bisitahi siya, dad-akan unay siya sa simbahan. Bring them. One more time, nga bring them. And take care of him. Kinsay mo take care? Dili si pastora, ikaw mismo ang nagdala. Atiman na. One more time, ingnahin mo katupad, atiman na lagi. Ay lang atiman na pag yun. Mauna ang maayo nga cell leader. Amen. Okay, ato siyang atimanon. Good cell leader. I-consolidate yun nato. Karon, padayon ta. Praise God. Di ba ang atong giingon, verse 35, di ba ang atong giingon, kini nga Samaritan is also a type of Jesus Christ. Siya po si Jesus Christ nga nag-atiman ka nato. Sa diha nga iya kitang giluwas, iya po tang giatiman. Giayo niya ang ato mga sakit, gihunaran kita niya sa Espiritu Santo. He is also the good Samaritan and good leader. On the next day, when he departed, he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper. Sunod nga adlaw, iyang giatiman, di ba? Grabe no? Tingali na siya transaction dito. Wala ko hibaw, basig na ay business deal siya dito, pero okay na lang, pabayaan lang niya, ako lang sa ning atimanon. Oh. Mao na nga priority guni. Amen ba? Karon, kuha siya 2 ka denaryo. Iyang gihatag sa innkeeper. Kinsa man ang innkeeper? Mao na siya ang pastor. Mao na siya ang cell leader. Amen? Mao na ikaw. Ihatagan ka ni Jesus og 2 ka denaryo. Naunsa man ang denaryo? Sa panahon ni Jesus, a denarii is a day's wage. Ang sweldo nga minimum wage sa usa ka tawo ni atong panahon na 1 ka denaryo. Kibali, gihatagan siya 2 ka denaryo, good for pila ka adlaw? 2 ka adlaw, 2 days. Mingon siya nga,
ni ay duha ka denaryo. Mulakaw sa ko. Sa ato pa, ano? Good for 2 days. Pero miingon siya, take care of him. Atiman na siya. Look at this. And whatever more you spend, when I come again, everybody say, come again. I will repay you. Taganta ka og duha ka denaryo sud sa duha ka adlaw. Pero pagbalik nako, kung naa may sobra-sobra nga imong nagasto sa pag-atiman ni ining tawana, bayaran tara ka. Di ba mo makigsuunan, matod pa sa balaang kasulatan, ang usa ka adlaw sa Ginoo o katumbas og pila ka libo ka tuig sa tao? Usa ka libo ka tuig. Ang usa ka libo sa katuig sa tao, pila ka adlaw sa Ginoo? Usa ka adlaw. Pila naman ka libo ka tuig gikan ming hawa si Jesus? Sobra duha na. Kay 2,000 naman ta. 2017 na gani, so sobra na 17 anyos. Sa ato pa, we are now on the 3rd day. So kung imong kwintahon, duha pa lang ka adlaw, mingkayab si Kristo dito sa langit as far as He is concerned. Og mingon siya, kay duha raman ka denaryo, so nagpapasabot na nga, on the 3rd day, anytime on the 3rd day, pwede siya mo balik. Kita niya na ta on the 3rd century na ta. We are now on the 3rd day. Anytime right now, pwede na mo balik ang Ginoo. Amen ba? Ingon siya, hatagan ta kag duha ka denaryo. Kung naa may sobra-sobra nga imong gigasto, ayaw ka bala ka. Kay pagbalik nako, bayran tara ka. Mga pastor, hallelujah. Mga leader, gasto baya ning pag-atiman og mga tao. Di ba, usahay atong bayran ng ilang encounter. Usahay ato silang ilibre sa mga pagkaon. Kamo mga leader, di ba? Labi na ginamoy cell group nga, wa po'y mga trabaho. Ikaw rin na itrabaho. Nya, usahay, mag-cell group mo dito sa restaurant, mga una mong tanan dito. Ha? Nya, kara po ng imong 12 ka mga disipulo, kusog po kayo mga on. Unya, mo ingon na gani, waiter, kuhaon na ang chit. Na? Naon sa ba nga, mangihi man dayon na sila. Mato daig si, kay hiyon dayon, kalibangon. Nya, mabilin, ikaw na lang yun. Usahay, gasto. Di ba gasto ni Exxon? Gasto magini, amen? Kanang mentoring na to, gasto man eh. Grabe man ang G12, bayad man kanunay. Na ang kuha na registration pa, mag-offering pa yun, bayad man. Mauna, kaya nga naman, sa G12, kaluwasan lay libre. Ang tanan bayad yun. Gasto, ingani, gasto ning mag-atiman og tao. Inay mo katopad bi, gasto lagi ni, gasto. Usahay, makulangan pa ta ang atong sweldo, ato pang isacrifice, maghatag pa ta para sa mission, maghatag pa ta sa bruhaton sa Ginoo. Praise God. Pero ayaw ka bala ka. Ingon si Jesus, pagbalik nako, bayran tara ka. Hallelujah. Jesus Christ is coming back. Pero igsuon, actually, His Holy Spirit is here with us. In fact, nagaingon si Ginoong Kristo, kadtong tawo nga ming sunod kanako, imbiya sa iyang amahan, inahan, balay, ug mga kaigsuunan, ug misunod kanako, and the gospel sake will never fail to receive a reward. Pila? 100-fold reward. In this present age, niining panahon na, balusan ta sa Ginoo, niining panahon na, and on the days, in the age to come. In other words, nahurot naman ang 2 days, 2 denari. Praise God. Ayaw kabalaka, kay ang Diyos mag-provide ragyod sa ato mga pagkinahanglan. Unsa may mga sakripisyo nga imong gihimo sa pag-atiman sa mga tao, gipamasahian nimo sila, gibayran nimo sila igsuon, gipakaon nimo sa gitabangan pa ang tuition. Praise God. Ingon si Lord, kung unsay imong nagasto, bayran taraga. Kung nahibawa mo ang Ginoo baya mo bayad, mura baya tag nagkanang moingon ang Ginoo bayran taraga. Sa ato pa, ato dai siyang gipahulam. Unya kon ang Ginoo mo loan, di man na siya kay 5-6 lang. 20%. Kuan man, good measure, pressed down, and shaken together, and running over.
30-fold, 60-fold, an 100-fold ang ibalos sa Ginoo sa ato nga mga panalangin. Amen. Palakpakan nato si Lord. Inaay mong katupad, pag si leader na lagi. Para makagasto po ka. Nya, bayran po ka sa Ginoo. Ang uban na to, may gasto-gasto, way hatag-hatag. Unsa may ibayad sa Ginoo sa imo, be? Inaay mong katupad, gasto pod kung may time. Ang uban na to, di ta mo atin og kuan kay ana may registration 50 pesos. Kagamay 50 pesos, makaload kag tag 500. Unya ka nang pagbayad lang sa registration, di ka makabayad. Mga igsuon, how do you expect God to reward you, to repay you? Kung ang Diyos mo saad igsuon, wa gyud paltos na. Amen. Tingali ang atong paghatag sa tithe, sa offering, paghatag nato sa mga pledges nato. Pahuwam lang na sa Ginoo. Tringan siya, ay kabalaka, bayaran ra ka. Inayam ko to, ay kabalaka, bayaran na lagi ka sa Ginoo. Muna nga pag-leader na lagi. Inaim ka to pag-leader na lagi. Para bayaran ka sa Ginoo. You know, sa Lucas Kapitulo 10, Luke chapter 10, ang sunod nga verse, unsa naman ni Matthew 9, Matthew sunod nga verse, sunod pa nga verse, Matthew 14. Oy, okay, Matthew nag-ingon dinhi sa balang kasulatan, Matthew 14:14. When Jesus went out and saw a great multitude, he was moved with compassion for them. What moves you? Okay, what motivates you sa lain nga pagkasulti? Kay kanang motivation mao man ay makapa-move sa imo. Naay ubang mga pastor mag G12 ko para mudaghan akong membro, para ako ang pinakadako nga simbahan ning lugar. Mao ba na ang imong motivation? What moves you? Mag G12 ko, mag-witness ko kay gipugos ko ni pastora, mamrisyon man po ni pastor ay. What moves you? Ngano nag-imbitar man ka? Jesus Christ was moved with compassion. Sa ako nang gikaistorya, sa diha nga ang akong asawa, hingbuto ang iyang ugat sa iyang ulo. She experienced aneurysm. And I thought nga mabalo na ko. And then pag-ingon sa doktor nga, we have to open her head. Open surgery. Kay atong koreksyonan ang hingbuto nga ugat. And I have to need 500,500,000 para lang maluwas ang akong asawa. I was moved with compassion. Nangita kog tanang paagi unsay akong mahimo aron ma-provide nako ang pagkinahanglan. I really don't care unsa kamahal unsay akong ibaligya basta maluwas lang ang akong asawa. What moves me? Ang akong gugma sa akong asawa ug ang kaluoy. Ingana mga igsoon. Kung na-move ka sa compassion, you really don't care kung mugasto ka, mutabang ka. Dili na ka mo kwenta igsoon. Basta maluwas lang ang iyang kalag. Nagingon ang balang kasulatan, what would it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? As I end this message tonight, tingali na atay goal nga one day na ami Dawn prayer meeting para sa among campaign nya daghan na kami kayo goal nga ang among ipadala 50 kabuk sa akong network, 20 ang uban 100 mo tay among goal nya we seems to kan nga magampo ta nga mo kuan ni atong goal atong iampo nga matuman ni atong goal, pero giingnan nako sila ang ako mga leaders mga igsuon naaman tay mga goal. Pero maayo tingili ang una natong iampo sa pagsugod nato karon adlaw as we start this
dawn prayer, magampo ta nga punon sa Ginoo ang atong kasing-kasing og kaluoy. Kay kung wala tay kaluoy, kanang inyong goal mahimong pressure para ninyo. Maglison mo, magbagot-bot mo. Karong takna sa kagabhion, maitingali nga mutapos ta, tapuson nato ni ang atong panagtigom karon. With that prayer nga Lord, pud-a ang akong kasing-kasing sa imong kaluoy. Nga Lord, maluoy ka ba? Kana bitaw makahilak ka sa mga tao. Pagtanaw nimo maluoy ka bitaw. Makahilak ka, mutulo ang imong mga luha pagtanaw sa ilang sitwasyon. Nga mutanaw ka sa imong mama, maluoy ka, bisag ikasaban ka. Maluoy ka, kay impyerno magina siya. Magampo ta nga punon sa Ginoo sa Dios ang atong kasing-kasing sa kaluoy. This is the difference sa mga Kristiyano, because we are motivated by love. Naibaw mo ang mga ISIS o mga Muslim, willing sila magpakamatay, but they were motivated by hate, because they hate us Christians. Ang kalahi sa Kristohanon, willing ta magpakamatay, musakripisyo, muhatag sa atong ikapulo, muhatag sa atong kwarta, tanang, because we were motivated by compassion. Manindog ragot ang tanan mga igsoon. Oh God, mayo tingali nga mo hilak tangatos Ginoo mo, singgitas Ginoo ron nga Lord God, pun-a ang akong kasing-kasing sa imong gugma. Pun-a ang akong kasing-kasing sa imong compassion. Can we do that? Will each one of us pray right now? Let's begin to pray. Come on. Mag-ampo ta sa Ginoo nga, Ginoo, when was the last time nga mitulo ang imong luha para sa mga kalag sa mga tao? Tingali ming hilak lang ka kay naa kay problema. But when was the last time you shed tears because of the souls of your classmates? Dugay na tingali mangayo ta sa Ginoo, Lord. Pahilaka ra ko karon. Pahilaka ko, Lord, para sa akong papa, sa akong mama, sa akong igsuon. Can we do that? Let us be moved with compassion. Kanang muhilak ta para sa uban. Come on, everybody, just open up your hearts tonight. And let the Spirit of God touch your heart. Lord God, at least mutulo ang imong luha karon sa mga kalag. Mga tao nga wala pa diya sa Ginoo. Naibaw mo igsuon, every second, kada patak sa rilo, 3 souls slip into eternity. Nangamatay sila diretso sa impyerno. Why don't we just cry out right now? Ato silang iampo, mga kaigsunan. Let's begin to pray. Come on. You lift up your voice and cry out to the Lord. Nga, Lord, kanatagi ko, Ginoo, kanoy, nining mga tawhana, Ginoo. Lord, po na akong kasing-kasing sa kaluoy, Ginoo. Come on, let's cry out to God. Oh, God. Let Him hear your voice. Lift up your voice to Him right now. Pray for the souls that are lost. Hallelujah. Iampo ang imong higala, iampo ang imong igsuon, iampo ang imong parinting, imong silingan. Iampo sila karon igsuon. Ipapuno ang imong kasing-kasing sa gugma sa Ginoo. Lord, we need your love. Lord, we need your love, Ginoo. Puna ang among kasing-kasing sa imong gugma, Ginoo. Larabadaya shade. Larabadaya shade. Come on, pray for your loved ones. Iampo silang ato sa Ginoo. I-mention ang ilang ngalan. Oh, Rabaya Shekiria, Rabura Barada, Yasha. Oh, Rabaya Shada.
mercy, Lord, have mercy. Pour out your love. Bubo ang imong kaluoy, Ginoo. Ang imong gugma sa among kasing-kasing. Fill our hearts with your love. Nga among mabatian ang imong gugma, Ginoo. Among madawat unsay nakapuno sa imong kasing-kasing, Lord. Lord, nga ang imong kasakit sa mga kalag nga mausab ang among kasakit, Ginoo. Oh, la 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 ba ya sha la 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 la. Atong pangayoon karon kanang kasing-kasing sa Ginoo bitaw nga ang pinitik sa kasing-kasing sa Ginoo. Kung unsay tinguha sa Ginoo maupoy atong tinguha. The Bible says God is not willing that any should perish but all should come to repentance. Nga atong pangayoon karon kung unsay pangandoy sa Ginoo maupoy atong pangandoy. Ayaw lang sa nang imong panganduya ang kasing-kasing sa Ginoo. Nga mahimo kang a man or a woman after God's own heart. Lord God, mabatian namo ang pinitik sa imong kasing-kasing karong takna sa gabion. Oh, ikaw ang among gikinahanglan karon, Ginoo. Nagkinahanglan kami sa imong kasing-kasing pagbati, Lord. Oh, rabalaraya sharada. Oh, God. You were moved with compassion, Lord. Maparehas unta kami kanimo. Ang among tinguha, Ginoo mo, among imong tinguha, Lord. Pagpangabig og mga kalag, Ginoo. Jesus, thank you, Lord. Thank you, Lord, for your presence. The Spirit of God is here right now. And He is filling our hearts. He's changing our hearts. This is now the beginning. Lahi na ang imong pagtanaw sa mga unbelievers. I tell you, every time nga kita ka imong silingan, igsoon mo hilak na ka. Oh, hallelujah. Di ka na mo agi, igsoon. And you will do your best. Thank you, Lord. Yes, Lord. Lord. Yes, Jesus. Yes, the Holy Spirit is here, stirring our hearts, stirring our hearts. Move with compassion. Move with compassion. From this moment on, everything you do is move with compassion. You will be motivated with the love of God. For the love of God compels us to save people. Everything you do, you are moved with compassion. Nag-winsol ka because you are moved with compassion. Nang-imbitar ka because you are moved with compassion. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man kanunay
kay ikaw man. Sing it one more time. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay itinguhan, ning akong dughan ikaw man ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong gusto, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man ang kanunay itinguhan, ning akong dughan ikaw man ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong gusto, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Mao ni ang among pag-ampo karong tagna sa kagabi, O Lord. Pun-a kami sa imong presensya. Pun-a kami sa imong gugma. Lord, ang tanan ikaw. Ang tanan namong pagabuhaton tungod kanimo. Tungod kay ikaw nahigugma ka namo. Nahigbaw ka, Ginoo, sa desire sa among mga kasing-kasing. Thank you, Lord, for filling our hearts tonight with the love of God. You know, I can just sense in my spirit today that there is a changed heart right now. Gibag-o sa Diyos ang inyong kasing-kasing karon. Kasing-kasing nga parehas kang Kristo. Nga every time you will see the multitude, you will be moved with compassion. Wow. Mao na ang sekreto sa success, igsoon. Thank you, Lord. Amen and amen. Palakpakan nato si Lord. Praise God. Pastora? Praise. Whew. Bukan sa tamo, inhale, exhale. Ready? Woo. Okay, praise God. Amen ba? Lingkod mo mga isaon. Anto di mausa ba tong kasing-kasing, no? Di ta kahatag sa atong pinaka-best sa Ginoo. What a night. Salamat, Bishop. Palakpakan na itong alagad sa Ginoo. Thank you, Lord. Sige tang mak-encounter aning Good Samaritan. Ato nakita, klaro kayo. Revelation po niya, usana ako kang in ba? Kinahanglan dyan, mahimong kaparty sa pamilya sa Ginoo. So, makaingon ba kaning gabi una nga si leader na ko karon sa kong kasing-kasing? Kung murag hinay man ang amina. Amen! Si leader na ba imong heart? O, makalihok natin. Una mo ang heart, no?
Bishop, ang heart yun na. Dayon ang tiil mo lakaw. O I know, dako kayong buhaton sa Ginoo sa mga churches nato 2018. No, kaysa daw mausap atong mga kasing-kasing. Di kita kapungan. Di kita kapungan. So, alas 9 kape naman. Diri lang sa ta. Kay 2017 na ro ba? Di ba? Abli ng langit, oh. Naog ng Ginoo. Saman, diri na ta? Diri na ta, Brad? Aw, lagi. Diri ra gyud ta. Bitaw, manindog na ta. Dayon, abi-abihan ni Exxon. Yes! Yes, nana ko'y 3. Yes, cell leader nako. Sige, sige, ipanabi. Sige, lakaw. Ina cell leader nako. Nana ko'y open cell. Woo! Makumpleto na akong 12. Yes! O guman ka na kay ngogis, lakaw na, uli na. Bitaw, manguli na ta. Nag-closing prayer naman tano, di ba, Pastor? Nag-closing prayer na ta. So, salamat. Dayon, biak atong, di lang to naminaw ta. I know. I-action na ni nato. Okay. Ayong gabi sa tanan, o ang Diyos nga nag-uban nato sa sulod, nag-uban nato pagawas nato ani nga building. Amen? Yata, tanang ka mo sa ipataas, be. Lord, si leader nako, muuli ko, pinanalanginan sa ngalan ni Jesus. Amen. Woo! Manguli. Yes, thank the Lord. Lamate ato ang staying. Nakauban na to si Bishop. Anniversary, Lunes, Martes. Praise God. Safe travel ni Bishop tomorrow for Iligan.